Aptik sa buntag. Ang adlaw nagtan-aw pinaagi sa bintana sa kusina. Naghatag init nga kahayag sa nagahugaw nga talan-awon. Si inay nagluto sa kalan. Nagbalik-balik og flip sa mga pancakes samtang nagtan-aw sa orasan. Ang pamahaw usa ka chautik nga butang wa ni Jake nga nagdali-dali nagsulod sa iyang basketball jersey ug si Lily nga nag-ikot-ikot sa iyang bag-ong damit para sa pageant. Si Itay nagsugod sa lamisa, nagbasa sa diaryo ang iyang una nakatutok na sa taas nga adlaw nga umaabot. Samtang ang adlaw nagpadayon, ang mga miyembro sa pamilya nagpalayo pangadto sa ilang tagsa-tagsa sa mga pangandoy. Si Jake naningkamot nga ibalanse ang iyang mga eskwela o basketball practice samtang gibati ang kabugat sa kawalay anaa sa iyang mga ginikanan. Si Lily nagapractice sa iyang sayaw para sa pageant. Nagtinguha alang sa pag-aproba sa iyang mga ginikanan apan gibati nga nagkagrabe ang pagkawalay pagtagad. Si nanay nagjagol sa mga buluhaton sa balay usa ka part-time nga trabaho. Samtang si Itay nagtrabaho og dugay aron masuportahan silang tanan. Ang mga gabi na puno og kahilom samtang sila nagtapok palibot sa lamisa para sa panghapon. Matag usa nakatutok lamang sa ilang kaugalingong hunahuna. Ang disconnect nagtubo sa mga mabati, sila magkauban apang gibati nga sama sila og kalayo. Ang sala sa pamilya. Ang atmosfera tensyonado human sa taas nga adlaw. Ang tanan kapoy pero ang emosyon taas kaayo. Si Jake naglingkod sa sofa, ang mga libro nagkalat palibot niya. Si Lily naglakaw-lakaw nervyoso, nagkupot sa iyang damit para sa pageant. Si nanay musulod, tan-awon nga kapoy gikan sa trabaho, og si Itay musunod. Sige. Pati ko nga kita tanan na alay ka tung ay kakulba. Magis good, may tungod asa sa inyong pagsagad ka nako. Naidula ko karon o wala kamo dito. Nagto ka ba na sayo na para ka nako? Nagsulay ko na mahimong perfecto para sa pageant ug walay bisan ang tagal. Nagtuo ka ba nga sayon? Laki ni kanato para kanato? Nagatrabaho ko og duha ka trabaho aron mapadayon kini nga pamilya. Sa man ito ka. Mahimo na yung pagkamahan. Mura kag walay paktila namo. Manadili ka na batas, Jake, ang imong amahan nagtuman og tanan aron matabangan kita. Tanan aron matabangan. Nakaguba na kita kamo duha bala kayo sa inyong trabaho. Nga dili inyo makita kung unsa mo kamo kang kailangan. Ginanay og sulay aron makadaog og usa ka bugo na corona aron makuha ang inyong attention apan ang inyong kibuhat kay mag-away ra. Dili lang kini mahitungod kaninyong duha. Aduna kay mga responsibilidad. Nagsulay ko aron masuportahan kini nga pamilya. Suportahan, pinaagi lang sa pagka-absent, pinahangnan namo ikaw dinhi dili lang ang inyong sweldo. Kita tanan nagsagubang apan ang pagsingit kanunay dili makatabang. Kinahanglan nato suportahan ang usa-usa. Suportahan unsa nato pagsuporta kung walay mamino. Pagkahuman sa mabaskag nga panagsangka, nahulog ang sala ngadto sa dili komportable nga kahilom. Ang matag miyembro sa pamilya mibalik ngadto sa ilang kaugalingong hunahuna, nagsulay pagduwat kung ansa kadako ang kasakit gikan sa mga pulong. Nahimong klaro nga ilawam sa kasukuana ang lalong nga pagbati alang sa pagpasagad ug dili pagsabad. Samtang miagi ang panahon, nagsugod sila og hunahuna kung ansa ang gisulti.
Si nanay nakabati og kasakit tanggad kay wala siya magpabilin, si Itay nakasabit nga dili aygo ang pinansyal kung wala siya didto emosyonal, si Jake nakamatikod nga ang iyang kasukugi ken rausab kay wala siya masuportahan, si Lily nakasabit nga ang iyang pagtinguha alang atensyon nagpal isang lamang kanunay. Sa katapusan sila nagtigom pag-usab diha sa sala. Niining higayuna uban ang usa ka tuyo. Sila nagsugod paglingkod isip usa ka lingkuranan. Ibabaw sa salog, andam na ipahayag ang ilang gibati ngano og tinuod. Si nanay nagsugod og storya uban ang tinuod nga pasensya tungod kay siya nagsinggit kaniadto. Si Itay nagpahayag og pagkasubo tungod kay wala siya makakita og importante nga mga kahigayon tungod kay abala siya. Si Jake miaminos tungod kay nabati niya ang pagkabungkag ug nahanglan alang koneksyon. Si Lily mipahayag bahin sa isang pagkibisog alang self-worth o gusto mahimong importante. Samtang sila nagsulti gikan sa ilang kasing-kasing, nagsugod sila og mas maayong pagsabot kanunay. Nakamatakod sila nga bisan paman ilang tagsa-tagsa kaaway. Lig-on gihapon ilang gugma alang ang oras alang pamilya. Nagpanumpa aron suportahan ang pangandoy niining usag-usa sa maong higayon diin sila nahimong mahuyang og tinuod na makakaplag sila og pag-ayo og bag-ong dedikasyon. Alang usag-usa isip usa ka pamilya katapusan.